Good morning, Butuan City. Mag-ride na po kami, guys. Ride. Pero ako naka-dog shades, guys. Yung init ron, OMG. Here in Gaisano, Butuan. Again, our mating place. Center Island siguro. Center Island man ang nawa. At ang problema ni asa ni Luzon. Guwapo ni eroplano. Ikaw kaya ni Sisla. Ako wala lay ko ako. Plane lang siya. Hindi na mga eroplano wala lay poste. Wala lay poste, wala. Revenue sila din dahil nato. Katong kuan Sunday nga Easter. Apa jud kay panganod, mura siya mga pako-pako ba. Aso na pa nito sa mic. Ya tama na nang kuan na. Kusot man ni pinamangkulan. And Sir Felix man eh. Nakasunod na Sir Felix oh. Pinamangkulan ron ba ni? Kinabutuan man, kinabutuan rin. Moy pangalan na. Muna siya. Under construction pa siya nahuman. Mauna siya guys. Mauna ang dalan. Oh, it's a green gihapon. Yan yeah, guys, sa morning end sa construction wala pa nahuman. Wala pa na simento pa o padayon. So morning guys, oh. Nabitin di ay nabitin. Okay guys, babalik na pin mi. Moadto daw mi Buena Vista proper. Okay. Hi guys, new road. Walang siya ni simento ng kalsada guys. It's a new road. Buena Vista ni siya. Then pero pinamangkulan ang gawas ani guys. Barangay pinamangkulan pero panahuman ang kuan simento. Wala panahuman. Okay, I will show it to you ha. Okay guys, sa over sa amin kay mag-pictorial mi kadali char. Kini nga part guys, is Butuan Airport, Bangkasi Butuan Airport. May plano sila guys nga paabuton ang paglanding sa aeroplano. Manishi. Okay guys, okay na anapod mi diri sa Buena Vista. Buena Vista. Napod sa Buena Vista guys. Okay guys, pauli na mi. Going back home na. Magbabay na ko guys. Bye bye.